Oya, kumusta na? Diha na ba ang kasulatan before 33 AD? Diha na, oy. Tanawa gani ang Lucas 4:17. Sige ni Jesus mismo nagbasa sa sinulat ni manalag na Isayas sulod sa sinagoga. Paminaw ra gud igala. Dili jud tinuod nga kung wala ang dakong simbahan walay kasulatan nga bag-o ug daan nga kasabutan. Diha na ang daan tugon sa wala pa ang simbahan. Ug mas una pa gani si Marcion nga nag-compile ug ang dakong simbahan igo lang naguman. Taas nga panahon ug daghang tawo ang nahimong instrumento aron ang kasulatan mabasa sa katawhan. Gikan sa Dios ang tanan nga ni ani kasulatan ug unya walay tag-iya nga simbahan. Ang akong pangutana, ni aba ni ini nga kasulatan ng kamatuoran o naa sa inyong simbahan? Kining atong mga higala ba nga mga dili katoliko aron na paghatag og pagpalusot sa ilahang gitawag og mga argumento, ang ilahang himuon mao ang paghatag og tinumo-tumo nga mga butang aron inigar ang kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang responsableng tag-iya ni anang maong gitawag og libro nga Biblia. Nana daw ang kasulatan before pang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, yes, ang Old Testament, pero ang New Testament, Katoliko nag-provide ana nga naman kay ang mga ebanghelista ug ang mga writers sa New Testament puro man to gitawag og mga Katoliko. Ang word manggod nga kasulatan, general term manggod na nga nagapunting kung atong tan-awon balang kasulatan sa Old Testament. Wala pay labot ang gitawag og New Testament. Walay lalis nga ang Old Testament existido na before ang simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Pero ang point din kanang word, kanang libro nga gitawag og Biblia. Nga naman kanang kasulatan manggod nagipunting sa balaang kasulatan kanang Biblia, nagapunting kana sa Pentateuch, katong sinulat sa mga propeta, katong mga salmo, and at the same time ang kasaysayan sa gitawag og mga Hudyo. So kung Old Testament lang, gitawag na siya og Jewish scripture. Di na siya pwedeng katawagon na Christian scripture. So kung nangatuang una-una, pagnigar sa simbahang Katoliko, nga siya ang tag-iya ni anang maong Biblia niya, ang imuhang or ang ilahang tawagan ng itarget ang Old Testament lang. Nga nang wala pa man sila nagpasakop anang relihiyong Judaismo. Hindi man sila nagpasakop anang gitukod og mga Amerikano. So dapat kung tinuod gyud ang ilang pagnigar mahitungod sa kamatuoran nga ang tag-iya sa Biblia mao ang simbahang Katoliko. Biblia, libro Old and New Testament. Ang tag-iya ni ana ang simbahang Katoliko dapat sana dili sila magpasakop sa Seventh-day Adventist, dapat dito sila magpasakop sa Judaismo, sa Judaism. Number 2 nga gitawag og the point mga higala og mga igsoon, kanang mingon ta og bala ang kasulatan sa Biblia, kung nagbala ang kasulatan, wala pa'y apil din ang Bagong Testamento. Never gisgutan sa mga apostol kaniadto nga apil ang ilang writings sa balaang kasulatan. Kinsa na may nagtug-an ana o kinsa may nagdeclare ana o nagtudlo ana nga kining New Testament apil sa balaang kasulatan ang simbahang Katoliko na. Nya kining atong mga higala nga mga sulpot, dawat limpyo man sila. O na nga tuupod sila nga ang New Testament apil sa balaang kasulatan. So dapat kung tinuod gyud mo nga nituog gyud sa balaang kasulatan, magpasakop mo simbahang Katoliko, ayaw pabilin anang gitukod nga pundok sa mga Amerikano. Walay libro nga gitawag og Biblia kung wala ang dakong simbahan. Walay libro nga gitawag og Biblia kung wala ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang simbahang Katoliko siya ang responsable nga nagkanon, nagcompile, at the same time siya ang nagproduce sa Bagong Testamento para mahimo siyang gitawag og Biblia o tawagon kana nga Christian Scripture. Kay again kung Old Testament lang dili siya matawag ng Christian Scripture. Jewish Scripture siya. Og ang tag-iya ni ana ang Judaism. Kung mingon tag Christian Scripture composed of Old and New Testament. Og ang nag-provide ni ana ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Og dili pwede ang nag-provide, dili pwede tawagon na to nga mao siya ang tag-iya. Di ba ang Diyos may tag-iya ni anang maong pulong siya? Yes, ang pulong sa Diyos. Ang mga informations nga gihatag ang tag-iya mao ang Diyos, pero remember usab bantayan usab nato nga ang tag-iya ni ining maong gitawag og simbahan na mao ang Diyos nga nag-provide sa information nga nakasulat sa balaang kasulatan. So kung maingon ta nga ang tag-iya sa Biblia mao ang simbahang Katoliko, tabla ra nga ingon ta nga ang tag-iya ni anang maong Biblia ang tinubdan
nga mao ang Dios nga naman kay dito pwede ibuwag ang Dios ug ang gitawag og simbahan. So tinuod ng kamatuoran walay Biblia kung walay gitawag og Katoliko, regardless na nag-exist ng daan ang Old Testament before pa ang simbahang Katoliko. Kay ang point din na ang Christian scripture, not the Jewish scripture. Laing palusot sa itong higala nga pastoy. Ewan pa niya, mas una pa nakakumpile si Marcion. Nga diha mo man nagpasakop sa Seventh-day Adventist kung ito mo kung Marcion. Si Marcion, o sa ka-heretic, o sa ka-irihes, nga nagtudlo og mga butang supak sa Kristohanong pagtuo. O kanang Kristohanong pagtuo diha, sa kasaysayan, refer na sa gitawag og simbahang Katoliko na nagtudlo sa pagtuong Kristohanon. Second point, si Marcion ang iya nang gikumpile ang New Testament lang. Kay wa siya magtuo sa Old Testament o ubang mga scriptures, ubang mga nasulat sa Bagong Testamento. E kining atong higala nga Seventh-day Adventist, kano nituo man mo anang Acts of the Apostles, kano nituo mo anang mga epistol ni San Pablo, apil lang tawag ng Epistola Katolika o kini nga Book of Apocalypse. Ng simbang Katoliko naman ang provide niya na. Ano ito man mo ni ana? And remember, ang 4 Gospels, ang 4 Evangelista kana writer and apostles puro na Katoliko. O nya si Marcion, again ha, irihis. Dili to tawag ining tinuod nga Kristiyano. Nagtudlo tog hidwa o nagtudlo tog sayop nga pagtulunan. Hinuon, ining ato ang mga higala nga mga Seventh-day Adventist o manikalainan sa kang Marcion kay Iris manindag ko. So mao na nga pero problema lang kay si Marcion dito Seventh-day Adventist. Dito Seventh-day Adventist. Si Marcion usa ka Katoliko nagtudlo og mga butang supak sa pagtuong Katolika. Supak sa pagtuong Kristiyano kay kung yung supak sa pagtuong Katolika, supak sa pagtuong Kristiyano. Kay at the time wala pa Seventh-day Adventist. Simbahang Katoliko pa lang ang naa. So si Bisan Kinsa nga tawagong irehes, abot pasabot ana, supak sa Christian faith o sa Catholic faith. Ang tag-iya sa balaang kasulatan or kanang gitawag og Biblia, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Remember, butang kana. Kung butang kana na ay responsableng nagpagawas ni anang maong butanga. Og ang responsableng nagpagawas anang butanga mao ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gitukod sa Dios. Kung gitukod sa Dios, iya sa Dios. So, kung unsay iya sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iya kana sa Dios. Nga naman, again, dili pwede ibulag ang Dios ug ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, ang question, asa man ang gitawag og kamatuoran, naaba sa simbahan o naaba sa gitawag og kasulatan? Ang kamatuoran naa sa Dios nga iyang gihatag diya Santa Iglesia mao ba to naka-provide og bala ang kasulatan tungod sa hinungdan ang simbahan. 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Munang siya magtudlo mahitungod sa truth, yang iyang itudlo kaya nakasulat man ang truth sa balang kasulatan, munay uning itudlo and at the same time kung tradition. Kaya suma pa San Pablo 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, hoptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat. Ug kana nga panahon sigurado ko nga maglibog yun ang SDA ana nga naman kay ang SDA manggod nimboto lang 1863 buwan wala sila'y maangkon nga mga kamatuuran nga nalatid from the 1st century AD until sa 18th century. O gani ang gibit-bit nilang kasulatan dili man na ila nangupya naman na sila, igo naman na sila, tawagan na nagbasa, dili man na sila mo irresponsable nga tag-iya ni anang maong libro nga naman kay kanang maong punduka nga Seventh-day Adventist gitukod ng mga Amerikano ug dili iya ni Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channel, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.